Naglinya ang mga pampaserong sakyanan sa Quezon Boulevard, Davao City kaganyang buntag. Mga PUJ ang kadaghanan aron dunulan og tag 5 kilos nga bugas ang mga driver sa taga CSWDO o CTTMO. Palihan nga nahatagan silang bukas. Sumala ni Lori Sabak sa CSWDO, unom ka lokasyon sa Davao City ang distribution. Ay ang target na mo per area 834 ka PUJ drivers. So expected man ko na mo target 5,000. Yan na ami unom ka site karon naa sa Victoria, naa sa Buhangin, naa diya sa Unitop, naa sa sino na Rojas, diri sa Centrale o sa Puan. Okay. So taga area 834 ang target. Target nga mahatagan ang mga PUJ drivers nga maapektuhan sa phase out sa jeep. Kana sila nakasubmit og form or wala basta PUJ drivers. Okay. Kung wala pa nakasubmit, naa may kasabay nga leaflets nga ginahatag. Tawagan lang tong number nga naa dito para mag-inquire unsa o pagpasa sa form kay kung wala sila atong form, dili sila ma-appeal sa listahan na mabayaran pag ma-phase out na ang jeep sa ilang rota. Wala na'y mahimo ang mga PUJ operators ug drivers sanglit na ay programa nga gigahin ang gobyerno alang kanila. Maraming salamat. Okay. Happy New Year. Aron masigurong dili magbalik-balik og dawat ang mga PUJ drivers, gibutangan og ink ang ilang mga kuko o gipalista ang ilang pangalan. Giawhag sa lokal nga gobyerno sa Davao ang mga PUJ operators ug drivers nga asikasuho na ang ilang mga requirements alang sa HPBS Social Development Program aron mahatagan og lain-laing assistance ug saktong impormasyon kabahin sa programa.